morning everyone. Lain na pod nga oportunidad nga kita makasimba, makadaig sa ato ang buhi nga Dios. Amen. Kamo dinha sa Facebook nga nagtan-aw karon sa Facebook Live, we encourage you to click and share this video so that everyone will receive and will hear this message of empowerment. Let's pray. Heavenly Father, Lord, amo ang gi-welcome mang imuhang presensya, O God. Thank you, Holy Spirit, that you are here with us this morning. We praise your name, O Lord. We worship your name, O God. Salamat Ginoo nga we have the opportunity, O God, to praise and worship your name this morning, O God. Your name is above every name, O Lord. Thank you, God, that people will come, O Lord, and that you will move in our midst today, O God, through signs, wonders, and miracles, O Father. Thank you that you would fill every chair, Father God, nga naa karon, Lord, diri, even God, ang mga nagtanaw sa online, O God, Lord, makabati sa imuhang presensya, O Father, nga ikaw, Lord, buhi, O God, ug makadawat sila, Lord, sa imuhang mga milagro karong buntaga, O Father. We welcome you in this place, Holy Spirit. Yes, God, we praise you. We praise your name, O Lord, in Jesus' name. Amen and amen. Maayong buntag, Pisigo! Ayong buntag. No? Lindot kayong oportunidad ang gihatag sa atong buhing Ginoo karong adlaw nga kita makadayig diha kaniya. So I encourage each and every one of you nga padayon lang ta sa ato ang hatag sa ato ang gusto na tong ihatag diha sa Ginoo. Musayaw ta, mukanta ta diha kaniya kay ato ang Dios buhi. Amen? Amen. Let's go. Pagasimbahon, pagasimbahon ka. Pagasimbahon, pagasimbahon ka. Diyos nga balaan, Pagasimbahon ka. ikaw nagbuhat. Ikaw ang nagbuhat sa kalangitan. Ikaw ang Diyos nga nagbuhat sa kalibutan. Ikaw ang Diyos nga nagbuhat sa tanang may kinabuhi. Aron na magadaig sa imong ngalan. Pagasimbahon, pagasimbahon ka. Diyos nga panghalan, pagasimbahon ka. Pagkaawitan, pagkaawitan ka. Diyos nga balaan, Diyos nga balaan, pagasimbahon ka. Ikaw ang Diyos nga nagbuhat sa kalangitan. Ikaw ang Diyos nga nagbuhat sa kalibutan. Ikaw ang Diyos nga nagbuhat sa tanang may kinabuhi. Aron na magadaig sa imong ngalan. Pagasimbahon, pagasimbahon ka. Diyos nga gamhanan, pagasimbahon ka. Pagkaawitan, pagkaawitan ka. Diyos nga balaan, pagasimbahon ka. ikaw nagbuhat. Ikaw ang Diyos nga nagbuhat sa kalangitan. Ikaw
buntag mga kaigsuunan. Aduna tay igsuon karon nga mosunod kang Kristo Jesus sa pagpabautismo. Salamat sa Ginoo. Amen. Adunay kalipay dito sa langit over one sinner who repents. Sa karong buntaga ana si Brother Kaalaman. Hallelujah. Tuman na gingon sa Bible nga kung mutuman ta, kung mutuo ta sa Ginoo, kita og ang atong tibok banay maluwas. So tuta kini ang Kaalaman family nga ang tibok banay maluwas. Hinay-hinay gyud og naana sila nagasimba dire. Salamat sa Ginoo. Atong ituyod atong kamot towards our brother. Ang Ginoong Jesus, salamat sa kinabuhi ni Brother Noli. O karon na naa siya aron sa pagsunod sa imong mando sa pagpabautismo. Father, you're doing a good work in his life. We pray that you're going to finish it to completion. We now baptize him in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Yeah, hallelujah. Praise God. Padayon natong simbang atong Ginoong Diyos. Amen. Akong iawhag ang tanan nga mas mupaduol pa sa presensya sa Ginoo karon ug atong duulo ng atong amahan kay siya ra jud ang tubag sa atong mga kinahanglan sa atong mga kinabuhi. So let's just continue to soak in the presence of God today and just fix your eyes on Jesus. So let's continue to worship Him. O Diyos, ako may pagsaling. Kanimo lang ako may katagpawan. Kay ikaw ang akong Ginoo. Kanimo lang, O Diyos, ako may pagsaling. Kanimo lang ako may katagbawan. Kay ikaw ang akong Ginoo. Ug ikaw ang kadaugan ko. Gamhanan ka, O Diyos sa kahaturan. Ikaw lamang ang akong gisaligan. Labaw ka sa kanang butang. Niining kalibutan. Yes, Father. Yes, Dad. Thank you, Lord. Pagkatahong gayon sa imong ngalan, kay ikaw man ang kaluwasan. Dadako nga to sa imong puno, kay gusto ko makauban kanimo. Gamhanan, gamhanan ka, O Diyos sa kahaturan. Ikaw lamang ang akong gisaligan. Labaw ka sa tanang butang. Niining kalibutan.
Salamat, God. Sa imong gakos, Lord. Salamat sa imong paghikap sa imong kasing-kasing, Ginoo. And we feel you, Jesus. And we feel you in this place. We feel you in these four corners of this room, God. And just fill our hearts and fill our spirit. And we believe in your move today. Mutuo mi sa imong gamhanan nga ngalan. Because it is the most powerful name, Jesus. Mutuo ko mo sa likod. Come on, atong iba taas to mga kamot, and let this be a personal prayer sa atoa, sa atong mga sitwasyon, sa atong mga mountains karon nga wala ta kabalo unsaon padayon, but karon naa ang Ginoo para mutabang ana nimo sa imong sitwasyon, para mutabang, para mawagtang na that you will be free from that chains, free from that imuhang pagkuan akong Ginoo, ang balaan, ang balaan mo nandito, ipakun sa mutuo ko, musali ko. Yes, we believe in the name of Jesus. We believe in Jesus Christ. Ang balaan mo, Espiritu, ipakunsa. Gamhanan ka, O Diyos sa kahaturan, ikaw lamang ang akong isaligan. Labaw ka sa tanang butang niini. Tama to, gamit ito mga tingog. Gamhanan. Gamhanan ka, O Diyos sa kahaturan, ikaw lamang ang akong isaligan. Labaw ka sa tanang Jesus, the name above all names. Yes, Lord. Lutan, gamhanan ka, O Diyos sa kahaturan, ikaw lamang. Oh, hear our cry, God. Hear our cry. Tanang butang niini, o mutuo ko, musali ko, kanimo akong Ginoo. O ang balaan mo, Espiritu, ipakunsa mo kanako. Mutuo, let's sing. Mutuo ko, musali ko, kanimo akong Ginoo. Ang balaan mong Espiritu, ipakunsa mo kanako. Gamhanan ka, O Diyos sa kahaturan, ikaw lamang ang akong isaligan. Labaw ka sa tanang butang niini.
sa akong amahan. May tingog akong nadunggan, iya akong gikantahan. May tingog akong nadunggan, tingog sa akong amahan. May tingog akong nadunggan, iya akong gikantahan. Kanunay, kanunay di ka gigunitan, di ka buhian ako, imo lamang. Imo ako gigunitan, di mo buhian ako, imo lamang. Di ka gigunitan, di ka buhian, ikaw ako lamang. Kay imo akong gigunitan, di mo buhian ako, imo lamang. Come on, let's declare. Jesus, thank you, Jesus. Ang kangit-ngit midalagan sa imong pagabot, ang kahadlok kong ilupi sa imong pahiyo. Ang kangit-ngit midalagan sa imong pagabot, ang kahadlok kong ilupi sa imong pahiyo. Come on, let's just be sensitive to the voice of God right now. Hear your Father today. May tingog akong nadunggan, tingog sa akong amahan. May tingog akong nadunggan, iya akong gikantahan. Kanunay, kanunay di ka gigunitan. Isn't that beautiful? Nga ang Ginoo padayon gyapon nga gakakos nimo bisag asa kang dapita, naagyapon siya nga, naagyapon niya hang tali sa imuha, di jud ka mawagtang siyang presensya kay ikaw, anak sa Ginoo. Ako, imo lamang. Kinay di ka gigunitan, di ka buhian ako, imo lamang. Kay imo ako gigunitan, di mo buhian. Salamat, Lord. Lord, wala na wagtang imong gugma sa ako. Wala na wagtang imong tali sa ako because Lord, I am your child. Ako imong anak. Pero ko nimo gigunitan, di ko nimo mabiyaan. Di nimo kaya nga ako biyaan, God.
Aman kung naamang kay iingon sa Ginoo karon. Iingon na karon. Wala na unya-unya. Kay ang Ginoo ready kayo nga mo dawat sa imong imuhang sorry. Ready kayo siya para maminaw sa imuhang mga aligut-gut, imuhang mga problems, imuhang mga situation. Andam kayo ang Ginoo para mudawat ana. Ang istorya niya sa atong Ginoong Diyos. Imong personal nga kinabuhi, pagsimba, pagdayeg niya sa atong gamhanan nga Diyos. Salamat kayo Ginoo nga kami imong mga anak. Imong mga minahal nga mga anak. Salamat kayo Ginoo sa imong gugma kanamo. Gugma nga bugos, gugma nga way paglubad, gugma nga dili namo mapalit, Lord. God, among giabrihan ang among mga kasing-kasing. Amo kang gihatagan og gigayon sa pagliho, pagtindog, pagtandog, paghikap sa mga kasing-kasing, O God, nga naluya, ikaw maglig-on. Lord, sa mga adunay mga pangutana, adunay insecurity sa kasing-kasing, ikaw, Lord, ang mag-affirm, ikaw ang mag-appreciate. Lord, ikaw ang magalig-on sa kada usa. Among gidawat ang imong gugma, Ginoo. Salamat kayo, O Diyos. Hallelujah. O rabababa baraba sonda rabakaka karaba karaba. Yarabo sonda. Let us all pray in tongues. Yarama malarabo sondi alaraba kaka karaba. Yarabo sondo robo laraba shi yarabo sondi. Oh la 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 rabo sondi larabo sondi. Oh rababa rabo sonda ribi alarabo shiki alarabo sondi. Ore mama marabo sondari bibi alarabo soni alarababa. Yarabo sondo robo koko korababa baraba shakarabo soni alaraba. Yandari baba baba larabo sondo roba baba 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 baraba. Thank you, Lord. Amen. Mayo kay ang atong Ginoong Diyos. Amen. Padayon kita sa pag-apri sa atong kasing-kasing diha kaniha. Pag-ampo ta, matuta kita sa pag-ampo. Padayon natong ampo ang Israel. Dili gyud nato hunungan ang pag-ampo sa Israel. Kalinaw, kalig-on o kaluwasan sa Israel. Ikaduha, ang atong nasod ipadayon sa nato pag-ampo nga dili mo taas na pod ang COVID-19 kaysa pagkakaroon ni taas siya tungod sa nabalik naman ta sa mga trabaho. Ampo nato nga hatagan tag protection sa Ginoo o kining vaccine nga available na yun para sa tanan. Para normal na tag ginabuhi di na ta makunahon ng COVID. Tulo mga kaigsuunan, iampo nato ang atong big group training karong Huwebes Santo o Biyernes Santo. That's the best way nga atong i-spend ang atong Huwebes Santo o Biyernes Santo para kita matrain, malig-on kita. So, kung ikaw nagtinguha nga magpagamit sa Ginoo, imo na ni nga higayon. Ampo nato nga daghan ang mo join o adunay gyud mga panlihok sa balang espiritu o adunay mga big group nga ma-open nato. Okay? Unya ang last ang atong kaugalingon, ang atong mga panginahanglanon. Sige ato itaas ang atong mga tingog. Ginoong Diyos, miduol kami diha kanimo, Lord. Aduna kami pagsalig, pagtuo, nga ikaw gamhanan o ikaw naminaw sa among mga paghilak o sa among mga pag-ampo. Ginoong Diyos, padayon na mo dala sa pag-ampo ang Israel, God. Lord, ang syudad sa Jerusalem, nga ang imong kalinaw, O God, magapadayon o rain sa maong lugar. Ikaw ang magabuntog sa mga kaaway sa mga Israelita. Lord, ang katong mga nasod nga mobatok kanila, Ginoo, ikaw ang mukig away kanila, Ginoon Diyos. O
ug ikaw ang shield sa maong nasod, Lord God. Lord, kay imo man kining apple of your eyes, O Father. We pray, God, nga ang border sa Israel, adunay mga anghel, O God, nga magaproteksyon sa ngalan ni Jesus. Giampo na mo ang kaluwasan sa matag Israelita, Lord God. Aprihi ilang huna-huna, ang ilang mga kasing-kasing, ang ilang mga mata, para makita nila, Lord, ang ilang panginahanglanon diha kanimo, Ginoo. Ug sila moduol kanimo, Ginoo, mangayog pasaylo, o modawat kang Jesus nga ilang personal nga manluluwas. Ginoo, imo na nga gipropesiya nga imong dadon, imong kuhaon ang mga Israelita nga naa sa ubang nasod ug sila mamauli sa ilang nasod, O God. We pray, O God, kami ng tanaw sa maong mga senyales nga ikaw hapit na gyud nga moabot, Lord. At panggiampo, God, nga kining mga katawhan sa Israel nga naa sa laing nasod, nga sila magapauli na sa ngalan ni Jesus. O Lord, salamat sa kaluwasan, salamat sa revival. Amo sa giampo ang among nasod, O God, ang Pilipinas, Lord. Father, salamat sa wisdom, guidance alan sa among presidente, tanang mga leaders sa among nasod. Lord, bisan pa ni ining COVID-19, God, muhunong na kani, dili na kani magapadayon sa ngalan ni Jesus, aron kami makapagtrabaho o makalihok, Lord God, nga adunay freedom. Lord, giampo namo ang kayuhan sa mga tao nga nasakit sa COVID-19. Bisan pa ang mga frontliners, O God, ang imong proteksyon maana kanila, Lord. Father, giampo sad namo, Lord, hatagi mig wisdom sa pagnegosyo, God, nga among nasod, Lord God, mahawas sa pagkautang, mahawas sa kalisod. Lord, nga panalanginan nimo ang mga negosyo sa mga katawhan, ang negosyo sa Pilipinas, gikan sa Luzon, sa Visayas, o sa Mindanao, O God. Yan po namo ang kaluwasan sa among mga kahigalaan, Lord God, diri sa among nasod. Father, we pray, Lord, ang mga kasimbahanan nga malig-on, ang mga kasimbahanan makabaton og spiritual revival, O God. Mubalik diha kanimo, Lord. Lord, salamat kaayo. Walay imposible kanimo, Ginoo. Yan po sa namo imong mga katawhan, ang imong panalangin, Lord. There is a praise cathedral, O Father. Lord, ang mga kapamilya, Lord God. Lord, nga ikaw magalig-on, ikaw maga-restore sa mga nabungkag, ikaw, Lord, magahatag og kalinaw sa matag panimalay, og Lord, pag adunay paghigugma, pagpasaylo, o adunay grasya sa kada usa nga panimalay. Og Lord, ikaw ang magatagbo sa tanang panginahanglanon. Ang mga negosyante, Lord God, sa Praise Cathedral, bisan pa sa mga satellite churches, O God, Lord, ikaw ang magatabang, ikaw magahatag og wisdom, ikaw magahatag og pabor, o success, O God. Salamat, Lord, imo na kanang gipanaad, Ginoo, nga ang imong mga katawhan kanunay nga magalampo o maulampos bisan pa sa panahon sa pandemya, O God. Father, giampo sad namo, Lord, ang coming training, O God, para sa D-group. Lord, sa among pag-awhag, sa among pag-imbita, ditultuloy kami sa mga tao nga andam, Lord God, nga magpagamit diha kanimo, Ginoo. Og Lord, Father, sila mo abot og ang training, Lord, ang balang Espiritu ang magauna. Ang balang Espiritu mo'y magatandog sa mga kasing-kasing. Ingon ka, Lord, nga magapangayo kami og mga laborers in the harvest field. I pray, taga-imig mga laborers sa harvest field, mga tao nga mga mugama o mga disipulo ni Kristo, God. Mga tao nga magpagamit diha sa ilang kaugalingon, Lord, sa ilang resources, sa ilang panahon, sa ilang kusog, O God. Father, we just commit this matter to you, Lord God. Salamat, Lord, nga ikaw ang magauna, ikaw magalihok. Amo sang gidala sa pag-ampo ang among mga panginahanglanon. Father, thank you. Ingon ka, kung ikaw among unahon, ang among mga panginahanglanon magadugang ragyod sa among kinabuhi. Lord, dili kami magkulang, kay ikaw man ang among Jehovah Jireh, God. Bisan pa sa among mga personal nga mga pag-ampo, Lord, among mga panimalay nga maluwas,
amo ka ng padayon og dala sa pag-ampo. Lord, ang paghikap sa mga kaigsuunan namo nga nabugnaw, ikaw Lord magatandog kanila Ginoo. Ikaw maga-revive kanila Ginoo. Lord, maka-convict sa ilang mga kasing-kasing. Father, we just honor you God. Amo kaning gidala tanan diya sa tiilan ni Kristo. Salamat kayo Ginoo. Ug ang tanan mo ingonog. Amen. Amen. Pakpakan natong atong Ginoong Diyos. Amen. Salamat sa Ginoo. Makalingkod na ang tanan. O ato kining tan-aon, kining verse nga atong basahon karon or usa ka passage. Okay? Kining atong sa dili pa kita magdala o maghatag sa ikapulo sa Ginoo atong mga halad. Mubasa ta og verse, lig-unon nato ang atong mga pagtuo. Okay? Mao kini atong gitawag kini og blessings. Points. Blessing points. Mga puntos kung diin ang Diyos nagasaad sa atong mga panalangin. Amen? Okay. Diha sa Genesis 14, ato kini makaplagan ang istorya bahin ni Abraham, si Lot nga nadala sa mga kaaway, adunay 5 ka hari nga ni-go against Sodom and Gomorrah. Unya usa si Lot ug ang iyang banay ang gidala sa mga kaaway. Unya nay nisulti ni Abram, si Abram dali dayon with his 318 men. Iyang giapas ang maong mga hari ug iyang napildi. Naunsa man niya kausunan? Napildi. Unya, naa sila'y plunder. Okay, sa ilang plunder, daghan kay plunder, no? Okay, imagine na, no? 5 kari, daghan silang plunder nga nakuha. Unya, gipilian to ni Abraham, o ang napulo, iyang gihatag dito sa kang Melchizedek. Okay? Sa verse 17, sagpapauli na ni Abram, human nga na mabuntog si Kedorlaomer o ang kauban niyang mga hari. Kitagbo siya sa hari sa Sodoma, dito sa walog sa sabi, nga gitawag usab nga walog sa hari. Si Melchizedek nga hari sa Salem, o pari usab sa labing halangdong Diyos, nagdalagpan og bino, og gipanalanginan niya si Abraham. Giunsa niya si Abraham? Okay. Una pa yun ni abot niya. Wa pa nag-offer si Abraham sa iyang ikapulo. Pero mamagititurmong ni Abraham. Nagdala siya sa iyang ikapulo. Gipanalanginan na siya. Unsa ang gisulti? Ingon siya, panalanginan ka, Abram. Sa labing halangdong Diyos, nga mao'y nagbuhat sa langit o sa yuta. Dalaygon ang labing halangdong Diyos, nga naghatag kanimog kadaugan, batok sa imong kaaway. Unsay gisulti? Pinapanalanginan. So ikaw nga nagdala sa ikapulo, mausad na isulti sa amahan. Panalanginan ka. Kinsay magpanalangin nimo? Sa labing halangdon nga Diyos. Amen? So, kung kita nagdala sa ikapulo diya sa atong Ginoong Diyos, iyahaman ka na, apil na ang atong mga halad, mao ka na ang sulti sa amahan ka na to. Panalanginan ka sa labing halangdong Diyos. Ato isulti ang atong pangalan, kaya isulti din rin, panalanginan ka, Abraham, sa labing halangdong Diyos. Ilisi ko nun ang pangalan nga Abraham. Ready? Go. Panalanginan ka, Shoni, sa labing halangdon nga Diyos. Usbo na ito mga kaigsuunan. Panalanginan ka, Shoni, sa labing halangdong Diyos. Amen. Kinsa magpanalangin nato? Ang labing, dili lang halangdong Diyos, labing halangdong Diyos. Okay? So, kita nato, no? Nagtagbo pa lang sila, unang gibuhat, gipanalanginan na dahil si Abraham. Of course, kabaw man siya sa intention nga magdala si Abraham sa ikanapulo. Imagine na ko na, no? Kaaway nila, o niya, ang plunder, ang 10% iyan na dayong giseparate, o niya, nagdala sila dito sa kang Melchizedek. Amen? Kinsa ang nagdala karon?
Dianhi mo ni Simba og nagdala sa ikapulo diha sa Ginoo. Nagdalag kapulo atong mga halad. Ato na kanang iandam. Unsay tubag sa amahan sa Melchizedek the high priest? Panalanginan ka Shoni sa labing halangdong Diyos. Amen. Ginoong Diyos, salamat kaayo Lord. Imong pulong tinuod. Makita damo sa kinabuhi ni Abraham nga imo gyud siyang gipanalanginan. Og Lord, karon kami nagdala sa imong ikapulo og sa among mga halad og among gidawat sama sa gisulti nimo kang Abraham nga kami panalanginan sa among halangdon, labing halangdon nga Diyos. Dawata ka ni Ginoo. Kantanan bingonog. Amen. Salamat sa Ginoo. Welcome, PC Go! Hey Max, I bet you were blessed by the offering thought, right? Amen. And now it's time to give back to the Lord. So, for those who are on site, there are people who will be receiving your tithes and offering. And for those who are online, you can transfer your tithes and offering into these bank accounts. So never forget, those who gives generously reaps generously. And also, set your heart right in giving back to the Lord. And lastly, the Lord loves a cheerful giver. Alright guys, that's a wrap. Fasten your seatbelts, we'll take off this ride. I'll do it with you. Flap your wings into the dark, misty sky. I'll do it with you. Conquer the clouds that hold heavy rain. I'll do it with you. Lift each other up, yeah. We shall rise above the ashes. And know that we'll arrive together, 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 together. Knowing that we can break, no dreams that we can chase, no fall that we can
anxious whispers around me. Should I fight? Should I cry? Oh, the loss and the shadows. Your wind doesn't happen. Your wings protect all my power. You're my flight, you're my guide. Cause there's no shiver, no flames will not die with it. Because you brought me the sun. Though we were born to shine, shine. No wind that we can break. No dreams that we can change. No fall that we cannot face. Together, together, together we fly. Together, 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 together we can that we can break. No dreams that we can chase. No fall that we can face. Together we fly. No wind that we can break. No dreams that we can chase. No fall that we can face. Together we fly. No wind that we can break. No dreams that we can chase. No fall that we can face. Together we fly. No wind that we can break. No dreams that we can chase. No fall that we can face. Together, together we fly. Thank you ng Ginoo. Atong pakpakan ng Dios sa atong paghiusa makalupad kita. Amen. Together we fly. It's a secular song, but the lyric speaks of the spirit of what God is able to do. Ang kaya nga mabuhat sa Ginoo alang sa mga taong mituo sa iyang pong makalupad gayod. Amen. Dili ta magpabilin sa ubos apan ang pulong sa Dios maoy maglihok aron mudasig, muusab sa atong unahuna samtang abli ang atong kasing-kasing sa mga pagtulunan sa Dios. May buntag sa tanan katong nga namati sa Facebook Live, may buntag og hinaot padayon nga atong gidasig ang atong kahigalaan, kaigsuunan, kuyog nato sa atong panimalay aron sa pagsimba sa atong buhi nga Dios. Ang pinakataas nga pamaagi sa pagsimba sa Dios mao ang pagtuki ug pagtuon sa iyang pulong nga imong planong pagabuhaton. Ug tanang buhi mosulti og amen, sahay buhi tano pero patay, walay kasing-kasing, walay paglihok, wala tanan. Pero salamat sa Dios. Karong adlaw gi sa ulog ang adlaw sa palaspas, ang balik suta sa paglakaw ni Jesus padulong na sa Jerusalem, pagpangandam sa iyang kamatayon, pagpangandam sa iyang paglutos o pagtuman sa saad sa Dios aron mahitabo ang kaluwasan. Nahitabo na igsoon sa panahon ni Jesus, ang ato lamang mao ang paghinumdum nga ang sakripisyo ni Jesus dili kawang kay naghatag kini kanato og kinabuhi. Sa mga taong mituo, midawat sa iyang pulong, makadawat sa saad sa Dios nga kinabuhing walay katapusan. Magampo ta igsoon, amahan namong langit nun, tabangi kami sa pagtuon, tuki sa imong pulong, ug ikaw ang mogamit nako nga imong alagad aron nang ikaw madayig, mahitaas sa among taliwala o pabilin nga ang imong ngalan o Dios makaplagan sa katawhan. Dili kami mo pauli susama sa among pag-abot kay imo man kaming tabangan nga mausab paagi sa imong pulong ug ang among panghuna-huna dili magpabilin kung asa kami karon apan magpadayon kini og uswag giyahan sa dihog sa balaang espiritu nga mulihok sa among kasing-kasing. Gamit ako Dios imong alagad, imong katawhan makadawat abli ang kasing-kasing paagi sa balaang espiritu ug sa dihog sa Dios nga mo kunsad sa matag usa nga abling kasing-kasing sa ngalan ni Jesus. Ug tanan mosulti og amen. Nagpadayon kita sa pagtuki unsaon nato pagsaka, paglambo sa atong kaugmaon,
kini gituyo nato tungod kay gusto natong tumpagon ang gibuhat sa pandemya, kahadlok, kawalay paglantaw sa kaugmaon, wala nay mga laka nga ligon, wala nay klaro nga direksyon tungod sa moingon bisag magplano ko pastor wa man gyapon may tabo tungod kay COVID. So atong makita igsuon nga ang Dios wala mapugngan, dili kapugngan ug way mabuhat ang COVID sa Ginoo. Apan ang atong utok, ingon pa sa atong nakatunan, mao ni ang gitawag nga gira sa yawa. Dinhi ang pakigkumbati sa yawa. Kay kung magdaog siya sa atong unahuna, pildiro gyud ta kung makita na nato ang resulta sa atong kadaadlaw nga pagpamuyo. Muna nga atong gilantaw og klaro unsa bay pulong sa Ginoo unya atong gipakita sa atong kasinatian nga ang Dios mas magakagahom kaysa gitawag nga pandemya o mga kahadlo, kaguliyang sa imong pangunahuna, ug kung mabayluan lamang kini sa saktong pangunahuna, makalupad gyud ka sa ngalan ni Jesus, makabot gyud nimo imong mga damgo, ug gamiton ka sa Dios para sa pagpanalangin sa mga taong nangawala, nangasalaag, ug makabalik sa kahayag nga giplano sa Dios. Atong gitanaw ang ikaunom sa atong pagtuki o gitanaw nato ang pulong nga pabor. Ang pabor igsuon sa atong nakatunan nagsugod sa pagpanlihok sa Ginoo ug iyang gipakita nga bisan si Jesucristo nagtubo sa kaalam, sa katakos ug pabor sa Ginoo ug pabor sa katawhan. Atong nakatunan nga ang pabor usa ka panalangin sa Ginoo. Ug ato po nakatunan nga lahi ang pabor sa gitawag natong grasya. Ang grasya or grace sa in English pa nga definition, unmerited favor. Usa ka pabor nga dili nimo kuha tungod sa imong kamaayo. Ato nakatunan nga ang grasya binuhatan kana sa Ginoo. Ang gugma sa Dios dili mausab bisan unsa ka pa kadautan, bisag unsa ka pa kamaayo o sa wala pa nimo nabuhat o buhata, ang gugmas Ginoo dili na siya mausab. Maghuwat lang gihapon na. Kung ikaw mamatay o nawala na sa laag as Ginoo didto ka mamatay nga wa ka uli sa Ginoo, maani nimo ang imong gipili nga desisyon. Apan kung naabtan ka nga nakabalik ka sa Dios, then makakaplag ka sa pagmahal sa Ginoo. Mo nay grasyas Ginoong Dios nga dili magamit masuta nato ang atong makasasala o ang atong pagkamaayo. Iyahan na sa Ginoo. Sama ni Apostol Pablo, usa ka masasala, nagpapatay sa mga Kristohanong magtotoo. Unya gitawag siya sa Ginoo, gipasaylo siya sa Dios o gigamit sa pagpakaylap sa maayong balita. So ang grasya sa Ginoo igsuon dili na nimo makuha paagis imong katakos. Apan lahi ang pabor. Ang pabor igsuon mao na ang gitawag nato sa bisag unsang termino sa in English nga usa ka resulta sa maayong pagpamuhat. Dili na siya ingon nga madawat lang nimo kay ang Ginoo muhatag lang basta-basta, apan resulta kana sa imong pagpanlihok, sa imong atubang sa kinabuhi, sa atiman sa mga hamtong o mga hiyas nga iyahas sa Ginoo. Ang Ginoo mo tubag, ang Ginoo mo lantaw sa imong pagpamuhat, ang Ginoo nagtanaw sa imong kasing-kasing ug sumala sa imong pagpakita sa sulod sa imong kasing-kasing sa imong binuhatan, ang Ginoo mo tubag paagi sa gitawag natong pabor. Ug atong nakatunan nga ang pabor sa Ginoo tungod kay ang tanang mang panalangin gikan sa Ginoo paagi sa tao para sa tao. Sumugamit ang Dios ug tao, ang tanang panalangin iyaha sa Dios. Ato nakatunan sa ngaging simana nga gikinahanglang usbo nato ang atong pangutok. Usbo nato ang kinaiyang dili kantigo mo atiman ug isig ka tao. Atong usbon ang naandan nga kinaiyang mamalikas sa isig ka tao o manabastama sa iyang una-una sa isig ka tao o ang atong gitawag nga pagdunggab sa likod sa usa ka tao. Ug atong bayluan ug kinaiya nga gisulti sa Dios nga mabuhat nato aron atong madawat ang pabor sa Ginoo.
kung dili ta kasabot unsaon nato pag-atiman og isig ka tao, walay magamit ang Dios nga tao para muhatag nimo. Kay ang panalangin sa Ginoo iagi man niya og para nimo, okay, para sa tao. So kung ang imong sabot sakto ka, dautan ang mga tao nga imong nakontrahan, nakaaway, wa nagkasinabtanay, ikaw ra po'y maalaot kay ang gamiton sa Dios tao man gyud. Usahay ang tao nga iyang gamiton katong naglisod pug ka og pag-abli sa imong kasing-kasing. Ug tungod ka na buhaton sa Ginoo aron mausab ang atong mga kinaiya ug matarong atubangan sa Ginoo. Ug usa sa atong nakatunan ning aging semana, which is mao sinugdanan, ang pagpamuhat aning butanga maoy maghatag og pabor sa Dios. Tungod kay atong nakatunan nga ang pabor resulta man ni sa atong pagpamuhat, merito man ni siya, makuha ni nimo tungod kay imong gibuhat ang mga butang, resulta pabor. Ug kana nga atong nakatunan ang pulo nga pagpasidungog or honor. Kung imong bayluan ang imong pamaba, ang imong kinaiya pangunahuna sa usa ka tawo nga unta ikaw mo pasidungog, imo naman hinuon gitamay, mawala ang posibleng panalangin. Kay dili man gid nato masultino ang kahimtang sa usa tawo karon 5 na 10 ka tuig pareho lang gihapon. Naay lihok ang Dios. Ang gitan-aw nimong mga tawo nga way nada, way nahot, way murag ugma sa imong tan-aw karon. Kung kana mahikap sa Dios, mga usab man gid na. Ug usahay sila ang gamiton sa Ginoo aron ka panalanginan. So gitudluan ta sa pulong sa Dios nga mutanom og pagpasidungog. Dili ta mutanom og pagbiay-biay, pagpanamas-tamas, di ta mutanom og dautan sa isig ka tawo, apan ang atong itanom mao ang pagpasidungog aron pag-abot sa panahon nga mupanalangin na ang Ginoo sa atong kinabuhi, iya kitang hatagan sa pabor nga atong gikinahanglan. So naa nato igsuon kung mamati ba ta sa pulong sa Ginoo, us ba nato ba ang atong kinaiya, ug naka-decide ko igsuon nga atong hinahinayon usa. Siguro mo diretso usa ta sa 5 o 6 ka mga pamaagi pagdawat sa gitawag nga pabor, paglihok nga buhaton, apan mutuon patagbalik sa word nga pagpasunod kay daghan pa kaayo siya nga mga elemento nga atong makatunan. Pero karong kabuntagon igsoon, I decided to backtrack, mo atras tagjutay para lang atong makita nga balanse ang atong pagtukoy sa pulong sa Ginoo ug malig-on ang atong huna-huna. Karong adlaw atong tan-awon ang gitawag nga panghitabo ni Jesus. Jesus grew up in wisdom, in stature, and in favor of God and man. So karong buntag ato sang sutaon tong niambak manggudta tungod kay I wanted to emphasize the subject of favor, but we need to go back just one step back. Atong tan-awon ang pabor sa Dios. Because Jesus grew up in favor with God and favor with man. So ang pabor sa Dios ang atong tukiyon karong adlaw para atong makita nga ang tanan gyud panalangin gikan sa Ginoo og resulta sa ato nga pagtuman sa pulong sa Dios, mupakita ang Ginoo sa iyang pagka-Dios dinhi kanato. So atong tan-awon sugdan igsuon, atong ablihan ang atong mga Biblia sa ikaduhang Kronika 17 Gs. Ikadahang Kronika 17 Gs. Nangahadlok sa Ginoo ang tanang gingharian nga naglibot sa Huda ug wala na sila makigubat kang Hosafat. Atong tan-awon una igsuon ang pulong nga pabor sa Dios. Unsaon man nato mahibaw-an nga naatay pabor sa Ginoo. Naatay gitawag nga grasya, di na nimo makuha sa imong kaugalingong binuhatan na sa Dios. Pero ang pabor lihok na sa tao para madawat. So kung makakuha tag pabor sa Ginoo, we're not talking about grace, we're talking about the favor of God. Unsa may mga butang nga atong angay nga sabton. Una, atong tan-awon nga kung naa kay kahadlok sa Dios, ang una sa tanan, kahadlok sa Dios. Kung makadawat kag pabor sa Ginoo, naa kay kahadlok sa Dios. Na kay kahadlok ang kinsay igsoon?
Kung naa kay kahadlok sa Dios, naay mga timailhan. Kung tinuod bagyod nga naa kay kahadlok sa Ginoo. Unsa may unang timailhan nga naa kay kahadlok sa Dios? Ingon pa sa ikaduhang Kronikas 17:10, wala na sila musukol o makig-away kang Hosapat tungod kay unsa isulti sa Ginoo? Sa Biblia, nangahadlok sila sa Ginoo. Kung naa kay kahadlok sa Dios, una sa tanan nga makita nimo nga naa kay kahadlok sa Ginoo, naa kay matawag nato nga pagtuman o dili pagsubak sa iyang kabubuton. Unsay unang makita? Dili musupak sa iyang kabubuton. Akong balikon, kung naa kay kahadlok sa Dios, makita sa imong kinabuhi nga dili ka masinupakon, dili ka musupak sa kabubuton sa Ginoo. Ingon sa Biblia, nangahadlok sa Dios ang mga tanang gingharian nga naglibot kang Huda ug wala sila makigubat kang Hosapat. Nganong wa naman sila makigubat? Kay nakita nila ang presensya sa Ginoo sa kinuwon ninyo Hosapat ug tungod niya na dili na sila makigsupak pa sa kabubuton sa Ginoo sa kinabuhi ni Hosapat ug sa nasod sa Israel. Tungod sa kahadlok sa Dios, ilang gisubay ang kabubuton sa Ginoo. So kung makakaplag ka o gitawag nato nga tinuod nga kahadlok sa Ginoo, dili ka magmasinupakon, dili ka murason sa Ginoo, dili ka mubuhat sa imong gusto apan imong tumanon ang pulong sa Dios. Genesis 22:12. Genesis 22:12, ayaw unsaa ang bata, miingon ang anghel. Nasayod na ako nga andam kagayud pagsugot sa Dios, kay wala mo man ihikaw kanako ang imong bugto nga anak. Nagisgot kang Abraham. Si Abraham na ay kahadlok sa Ginoo ug makita sa iyang kinabuhi nga dili siya musupak bisan iya pang bugto nga anak ang pangayoon sa Ginoo. Bisag ang pinakamahal, ang pinakaduol, ang pinakahumok sa iyang kasing-kasing ang pangayoon sa Dios, dili siya musupak. Manang klaro sa kinabuhi ni Abraham ang kahadlok niya sa Ginoo. So ato makita kung naa kay kahadlok sa Ginoo, makita nga dili ka magmasinupakon sa iyang kabubuton. Ikaduha, makita sa imong kinabuhi kung ikaw naa kay kahadlok na sa Ginoo, naa kay hustisya, wala kay pabor-pabor sa paghatag nimo og desisyon. Kung naa man kay desisyonon, gibuhat nimo ang sakto sa katawhan. Atong makita sa ikaduhang Kronika, balik 19:7. 19:7, busa pagbaton kamog kahadlok sa Ginoo, kay dili buot ang Ginoo nga atong Dios nga tuison ninyo ang hustisya ug magpabor-pabor o magdawat kamog suborno. So kung tarong ka nga tao na ay kahadlok kas Ginoo, dili ka mupaling-paling sa dautan apan mo barug ikaw ngadto sa hustisya o sa saktong dapit. Joshua 24:14. Joshua 24:14, mipadayon si Josue, busa simbaha karon ang Ginoo ug pagmatinud-anon kamo sa pag-alagad kaniya. Oops, niamba ko, sorry. Asan mo ko? Sakto. 19 verse 9, iya silang giingnan, tumanan ninyo ang katungdanan sa kinasing-kasing aron sa pagpahimuot sa Dios. So una, makita nga ikaw tinuod na ikadlok sa Ginoo kay dili ka magmasinupakon sa Dios. Ikaduha, makita tungod kay dili ka mo paling-paling, mo pabor-pabor sa dautan. Ikatulo, ikaw mangalagad sa Ginoo sa matinud-anong paagi. Unsay paagi igsoon? Mangalagad sa Ginoo sa matinud-anon nga pamaagi. Again, iyang giingnan, tumanan ninyo ang inyong katungdanan sa kasing-kasing. Ang Dios nagtudlo tungod kay naa kay kahadlok sa Ginoo, ang imong pagpangalagad sa Dios dili pinugos, dili tawhanon, dili para lang sa usa ka tawo, kundi para niya mo na nga gikan kini sa kasing-kasing. Sa Joshua 24:14 akong basahon, akong gi-text ganina, mipadayon si Josue busa simbaha karon ng Ginoo pag matinud-anon kamo sa pag-alagad kaniya. So pag matinud-anon sa pagpangalagad sa Ginoo, maoy mandato o pagpakita nga naatay kahadlok sa Dios. Kitahay no, nagsimba ka tungod kay nag-imbitar nimo ang usa ka tawo.
Pero aron karon kay imo namang nakatunan nga tinuod ang Dios nga imong nakaplagan sa Biblia, dili na unta ka awhagon pa. Ikaw sa imong kasing-kasing mutubag sa Ginoo sumala sa pagtubo sa imong kasing-kasing. Okay ra na si baby kay magpastor na one day. Nagpractice na siya wali-wali ron. So, ang pagtudlo gipakita sa Ginoo og klaro nga kung naa kay kahadlok sa Ginoo, una naa kay pagtuman sa iyang pulong, di ka mo supak. Ikaduha, makita nga dili ka mo paling-paling sa mga sayop, mga desisyon. Ikatulo, makita nga naa kay pagpangalagad sa Ginoo sa matinud-anon nga paagi. Ikaupat, makita ang timailhan nga ikaw na ay kahadlok sa Ginoo kung ikaw mubiya sa mga dautan. Kung unsa igsuon, Job 28:28, Job 28:28, unya ang Dios mingon sa tao, kahadluki ang Ginoo aron magmaalamon, biyai ang dautan aron ka makasabot. So dili dai ta makasabot hangtod dili ta kabiya sa dautan. Ingon unsa-unsaon man pagbiya sa dautan wa galing kasabot. Mao galing ang pulong sa Ginoo nagtudlo, ang kahadlok sa Ginoo maoy mag-abli sa imong kasing-kasing ug gunahuna aron dili ka magpabilin sa dautan. Timan nino ang panalangin sa Ginoo o iyang pabor magresulta kana sa imong pagsabot sa imong Dios nga gialagaran. Kung ang tanaw nimo sa Ginoo relihiyon lang, wala gyud nay mabuhat nga kausaban. Mura ra kag Dios non relihiyoso pero sa kasing-kasing dautan. Pero kung kinasing-kasing ang imong pagdawat ni Ginoong Hesus, mausab ang imong dagan ug ang pabor sa Dios mo anha dina sa imong kinabuhi. Ingon sa Panultihon 16 bersikulo 6, Panultihon 16:6, pinaagi sa dili mo pakyas nga pagkamatinud-anon ang sala pasayloon, kahadluki ug tahura ang Ginoo ug walay dautan nga mahitabo dinha kanimo. Ug walay dautan nga mahitabo dinha kanimo. So, ang pagbiya nimo sa dautan igsuon nagapakita nga naa kay kahadlok sa Dios. Sabot pasabot, kung dili ka mubiya sa dautang butang sa gitawag sa Dios nga kasalanan, nagpabilin ka nga masinupakon sa Ginoo. Wala ka ni decide, wala ka ni hatag sa saktong pangunahuna atong balikan nga ang gingarian sa Ginoo muliok sa ato paagi sa kahayag. Ang kahayag makaplagan sa mga taong mangita diha kaniya. Ug paagi sa kahayag sa Dios makadgama ta og saktong pangunahuna nga mubiya sa dautan. Ug tungod niya na ang lamdag sa Ginoo mas mo buhagay sa atong mga lakang. Ikalima nga timailhan nga ikaw naa nagyud kahadlok sa Ginoo. Ikalima mao ang pagtudlo nimo ngadto sa isig katao bahin sa kahadlok sa Dios. Kung atong sabton igsuon ang atong Amahan sa langit, nagtinguha gyud na nga way masaag. Gusto siya nga iyang tanang anak sakto ang dalan nga kapadulngan. Wa say gigusto nga iyang anak mubiya sa kamatuoran. Ang gusto niya ang tanan mapanalanginan sa Dios. So unaan nato munang ang saad sa Ginoo aron ang imong anak, kung ikaw ang amahan o inahan, ang ngayan nimong gusto makita pod ang kabubuton sa Ginoo nga way masaag nga mga anak, gikinahanglang itudlo nato ang kahadlok sa Ginoo sa katawhan. Ingon sa Deuteronomio 31:12-13. Deuteronomio 12:13, 31:12-13. Punduka ang mga tao, mga lalaki, mga babae o kabataan ug mga langyaw nga nagpuyo tipon kaninyo aron makabati niini ug makakaton sa pagtahod sa Ginoo nga inyong Dios ug tumanon nila pag-ayo ang tibuok balaod. Sa maong paagi ang ilang mga kaliwat makakaton sa kahadlok sa Dios nga inyong Dios samtang kamo magpuyo sa yuta nga panag-iyahon ninyo tabok didto sa Jordan. So ang mandato sa Ginoo aron kuno mapakita nato ang atong kahadlok sa Ginoo, atong tapukon ang duol sa atong maabot, atong banay, atong silingan ug itudlo ang pulong sa Ginoo aron sila makabaton sa kahadlok sa Dios.
atong makita unya nganong importante ang kahadlok sa Ginoo, pero karon ato sang ipakita ang mga timailhan kung naa ba gyud kay kahadlok sa Ginoo. Kay kung wala pa, hinaot makagama kag desisyon mula kang padulong sa kahadlok sa Ginoo ug dili pagsupak sa iyang kabubuton. So balik nato ang lima. Una, ang timailhan nga ikaw na ay kahadlok sa Ginoo, na kay pagtuman di ka masinupakon sa pulong sa Dios sa iyang kabubuton. Ikaduha, di magpaling-paling ngadto sa dautan sa imong mga desisyon. Ikatulo, mga lagad sa Ginoo sa matinud-anon nga pamaagi. Ikaupat, pagbiya sa mga dautang butang. Ikalima, pagtudlo. Joshua 4:24, Joshua 4:24. Mitubag sila kanila, alagaran namo ang Ginoo nga atong Dios ug tumanon namo ang iyang mga sugo. Salmo 34:11, Psalms 34:11. Salmo 34:11, dali nga ri kamong mga batanon ug pamatia ako kay tudluan ko kamo sa pagtahod sa Dios. So daghang mga pamatuod ang Ginoo nga ang atong nakatunan sa Dios dili mahimong ato ara. Dili mahimo nga ang atong nakatunan ato lang itago sa atong kaugalingon. Dili porke ikaw busy nga tao, dili na kamo sangyaw. Ang usa sa kabisihan unta nato mao ang pagpangalagad sa Ginoo, ang pagsangyaw sa iyang pulong. Kung gitawag nga busy gyud ka, dili ka kasangyaw sa pulong sa Ginoo, ang pangutana nganuman. Asa man di ay dapit ang Ginoo sa imong kinabuhi? Unsa man di ay ang role sa Dios sa imong kinabuhi, nganong wala man say luna sa imong kasing-kasing sa pagpadayag sa iyang pulong. Og tanan nga ingon busy sila mosulti og wa nay tao, busy lang gihapon. Ang tanang busy mosulti og di man ino, ang tanang atong binuhatan diri sa yuta punla kini. Kung unsay atong itanom, maoy atong, kung wala kay panahon sa Dios, na ay usa ka adlaw mangayo magyug tabang kay mao mo gining kalibutan, moy ka Lord tabangi ko, mutubag po ng Ginoo sa imo. Sige anak, dili sa karon kay busy pa ko. Sunod nga maluag-luag nako tubagon ti ka. Di man taganahan og inanang tubag, pero maumay atong gipakita sa Ginoo. Pasura man gyud makabantay sa akong itik. Munang di ko kasimba. Munang pag-abot sa rapture, mabiling gyud ka. Nganong mabilin man ka? Wa may mo bantay sa imong itik. Di gyud ka makaabot og langit. Kay ang imong priority ang pangitik. Ingna imong tapad. Unahon ang Dios. Now, unsa may bunga kung naatay kahadlok sa Ginoo? Ako lang paspason kay tulupan ni kapunto, napatas ka usa. Una, ang prutas kung naakay kahadlok sa Ginoo, ingon ang Isaiah 33:6, Isaiah 33:6, ug lig-unon ang nasod, panalipdan niya ang iyang katawhan, ug hatagag kahibalo ug kaalam. Ang ilang labing bililhong bahandi mao ang pagtahod ug pagbaton sa kahadlok sa Dios. Panalipdan, ingon ang Ginoo, ang iyang katawhan ug hatagan og kahibalo ug kaalam. So unang bunga mao ang naay kahadlok sa Ginoo, makakapla gayud og kahibalo og kaalam. Unsay makaplagan sa taong naay kahadlok sa Dios? Salmo 111 Gis, Psalms 111:10. Ang pagbaton og kahadlok og pagtahod sa Ginoo mao ang sinugdanan sa kaalam. Unsay sinugdanan sa kaalam? Okay, ang kahadlok og pagtahod sa Ginoo. Panultihon 9 Gis, panultihon 9 Gis. Ang pagtahod og pagbaton og kahadlok sa Ginoo mao'y sinugdanan sa kaalam. Ang pagbaton sa kahibalo sa balaang Dios mao ang pagbaton og maayong panabot. So kung wala kay kasanatian sa Ginoo, wa kay kahayag sa Dios, wala ka pa'y maayong panabot. Dautan pa ang imong panabot. Bisag maayo kang tao, no, dili ta ingon nga sama sa uban nga kriminal, ikaw maayo kang tao sa imong lantaw,
Pero tungod kay wa kay lamdag sa pulong sa Ginoo, tawgon gihapon ikaw sa Dios nga makasasala. Apan once muduol ka sa Ginoo, mangay ka pa sa iluan lamdagan sa Ginoo, nganong tan-aw nimo sa imong kinabuhi inana. Nay usa ka dato nga negosyante, niingon gyud siya ni adto tungod kay dako ang among negosyo, gipanalanginan ko og among banay sa Ginoo, ang among mga kalihukan maayo raman, ingon siya. Tanaw nako maayo kong tao. Og na ako'y mga bisyo, pero akong tanaw okay ra ng bisyo kay wa man ko nipatay og tao, wa ko namarastamas sa ilang katungod. Iyang tanaw maayo siya, hangtod sa iyang nakaplagan ang pulong sa Ginoo. Balik ko nun iyang hila kay nakita niya pirti niyang dautana og wa siya'y ugma kung namatay siya atong panahon na kahigayunan nga nakakaplag siya Ginoo. Usahay gamito nato ang rason nga naa nato na ang tanan. Naa kay kwarta, mo nang di ka mo simba, di ka mo ngadto sa pag-ampo, kay naa kay gikabisian, unya mabuhi pa ka. Pero mabot man gyud sa imong kinabuhi igsoon ang panghitabo nga makita nimo ang imong panginahanglanon sa Dios. Ayaw huwata nga lisod ng ibawi kung moabot pa ng panahon na. Panultihon 1:7, Panultihon 1:7, ang pagtahod o pagbaton o kahadlok sa Ginoo mo'y sinugdanan sa kaalam, ang mga buang-buang walay pagtahod sa kaalam o nagdumili sila sa pagsabot. Panultihon 2:5, Panultihon 2:5, kung buhaton mo kini matugkad mo ang kahulugan sa pagkabaton o kahadlok og pagtahod sa Ginoo ug mulampos ka sa pagsabot bahin diha sa Dios. Usa pang pulong sa Dios bahin sa kaalam ug kahibalo. Panultihon 15:33, Proverbs 15:33, ang pagbaton og kahadlok ug pagtahod sa Ginoo mao'y tinubdan sa kaalam. Mao'y unsa igsoon? Tinubdan. Kung gusto kang ma-bright, gusto kang mawala ang pagkabugo, gusto kang mawala ang hinay kaayong pagsabot, igsuon duula ang Ginoo. Unaha siya. Kahadluki ang Dios, makaingon jud ka nga nausab ang imong pangunahuna. Di ko kalimot sa college ko, nakagraduate ko high school kay maayo kong estudyante. Dili maayo nga top, pero antigo ko mutabang sa akong maestra. Naaman na yung mga tanang pamaagi. Kung dili ka maayo kaayo sa ingon nga scholastic, ayuhon nimo sa lain. Nakapasar ko, dili ko ingon nga taas o grado, pero di po ko makaingon nga mubo. Kay kumaya ka sa mong maestra, mo taas man imong grado. Mayong buntag. Pag-abot na akong college, dito ko nagkaingon-ingon tungod kay ang akong mga classmate, mga anak man og doktor, kay padong lagi sila pag-doktor. Mga dato, unya, grabe mo in English. Murag ang ilang in English palit. Murag kada adlaw nga kinaon ba niya, among in English pang English subject ramang yun. Unya di pa kamutingog kay English ragi. Salamat sa Ginoo kay usa ko naka-graduate og college, na born again ko, graduate og high school, na born again ko. Dito na ko nangita sa Ginoo niya, ang akong gibasa ni adto English niya King James pagyod. Dili jud ko kasabot. Salamat sa Ginoo kay naa na atong gitawag nga New Testament sa Tagalog, maayong balita. Maotoy nagsugod na akong sabot, akong basahon ng in English, basahon na akong Tagalog, basahon in English, basahon na, hangtod na akong nasabtan. Pag-abot na akong college, 1,200 mi plus nga estudyante sa first year per semester. Pag-abot na mo sa second year per semester, 250 na lang ang dawaton. Nakaingon, good Lord, salamat kay naluwas ko atong pag-graduate sa high school para makalahutay ko og second year per semester. Third year per semester. And it was really scary experience. Pero salamat sa Ginoo nakalabpos. Dili tungod kay maayo ko pangutok, pero ang grasyas Ginoo nitudlog yung tungod kay di man ko kasabot sa in English, akong hubaron sa tinagawog. Unya pagbahubad sa tinagawog, ako na pong memoryahon tong in English para akong masabtan. Ya pagabot ako sa simbahan sa COP, in English man sa na magwawali, mapugos yung kagsabot. Salamat sa Ginoo niya. Kita usahay no, mga tapaso, di ko kasabot kay mag-in-English manggod. Ikson kano samanta mo ispokin ng dollar at tubangan sa mga Europano o kano mga Amerikano. Magsige lang tag Binisaya.
Okay man ang binasya, kaya naaraman ta diri, pero katong naan na tayo mga ihatag nga oportunidad ang Ginoo niya, sa man piso-piso na lang atong hisgutan ani sa Amerikano. Makat-on po ta, amen? Practice ba? Bisa kita-kita ra, magkatawa-tawa ta, pero nagtubo day imong pangutok. Amen. Understand it, man? Yeah, man. Igsoon, dili lalim, no? Pero makatabang ang kahadlok sa Ginoo para ka mo sabot sa mga butang. So, ang unang makaplagan nimong ang resulta sa imong kahadlok sa Ginoo, kaalam o kahibalo. Mabright jud ka sa tinuod nga pagstorya. Kay Ginoo na may mulihok, ablihan man imong utok, marabag yawihan para, uy, magamit man di ay. Amen. Ingna imong tapad, uy, magamit man di ay. Ikaduha, unsay resulta kung ikaw na kahadlok sa Ginoo, gawas nga hatag kag kaalam kahibalo, ingon ng Biblia, kung na kay kahadlok sa Dios, mutaas ang imong kinabuhi. Muon sa igsoon? Panultihon 10:27. 10:27, tahura o kahadloki ang Ginoo ug mutaas ang imong kinabuhi apan mamatay sa dili pa panahon ang taong dautan. Akong anak ro nagresidente siya sa Davao, sa Davao Regional Medical Center. Kadaghanan sa iyang mga tahi-tahi man siya, no, kay surgery, mga dunggab, pinusilay, kadaghanan hubog. Kadaghanan sa iyang tahion kay nagdinunggabay, napusilay, inom. Naabot ko no kanang dumot-dumot nga bantayan ay kinsay moagi. Naabot ko no na, pero ikumpara nimo sa gidaghanon tungod kay nahubog, taas ko no ang mga nasamran o ilang gitahi tungod kay nag-inom-inom, nag-birthday, nagpista o sa padiha. So ato makita no kung naa kay kahadlok sa Ginoo, di na ka mo nga ng mga dapita, kay bao man ka nga, posibleng imo nang ikamatay. Mayong buntag. Sa amo, pastor, mo inom galing may, di man na mo ibutang sa utok sa tiyan, Roman. Lusot, pero, pisat. Kadaghanan sa ilang ipang interview, anong nandunggamay mo, naglalis. Kadaghanan tungod lang sa kantang My Way. Sige na lang, di ta mo nga. Panultihon 14:27, 14:27 of Proverbs, ang kahadlok ug pagtahod sa Ginoo maoy tinubdan sa kinabuhi. Mao kuno yung sa igsoon? Paagi sa paglikay sa kamatayon. So giklaros Ginoo nga ang atong kahadlok sa Ginoo dili lang na relihiyosong kinaiya, apan ang pagkahadlok sa Dios maghatag lamdag sa atong kinabuhi ug lugway sa atong kinabuhi tungod kay malayo man tas dautan. Kabalo naman ka ang mga butang nga makadaot sa imong pagkatao. Ikatulo nga resulta sa taong naikahadlok sa Ginoo, ingon ng panultihon 19:23. Tahura o kahadloki ang Ginoo ug ang imong kinabuhi may katagbawan ug layo sa kakuyaw. May katagbawan ug layo sa unsa igsuon? Kanang mga tao nga nalambigit sa kriminal nga activity, sige nang magsigbit og pusil. Ngano man. Kay ba man sila nasa lay kontra. Sige nang magdaog sundang, magdanag pinuti, magdana og duhang hinagiban. Aron lang ingkasong na ako'y maengkwentro. Pero ang mga taong way problema ana, taliwala sa kagubot, moagi sa taliwa, wagi kahadlok, way kakuyaw. Why? Kay wala man siya anang mga butanga. Pastor, akong kailan, naangin lagi. Naangin, pero dili tungod kay naa siya'y gibuhat. Unang ingon na Ginoo po no, sa panultihon, kung naa kay nakitang kagubot, bumbang mubuto, ayaw na padulong dito. Pero kita, osyosero man kita. Nagsumbag kay, kisa man na. Pagtanon mo kisa na, parang na nimo nagdag pinuti. Nya di man kakadagan kay dako kag tiyan, ikaw nanuoy na unay. So I'm trying to bring this down in a manner that we can easily understand. Ang panalangin sa Dios kung naatay pagtahod, aron ta mapaboran sa Ginoo, naatay mga buhaton nga butang. Og resulta niya na ato nakatan ulayo ka sa mga kuya, you will be untouched by trouble.
you are not going to be in the midst of trouble, but you are far away from trouble. Ikaupat, mo niyang akong giganahan pag-ayo pagbasa na ako ini sa pulong sa Dios. Panultihon 22:4, nganong ganahan man kay ka? Kay gani man ang problema sa kadaghanan. 22:4, atong basahon 22:4. Panultihon 22:4, atong huwaton sa ang atong media nga makabalhin po siya. 22:4. Ang pagbaton og kahadlot og pagtahod sa Ginoo ug pagpaubos ug makabaton kag mga bahandi, dungog ug taas nga kinabuhi. Tulo ka butang siya. Kung makabaton kag kaalam kahadlok sa Ginoo, makabaton ka og taas nga kinabuhi, bahandi og dungog. You will receive wealth, you will receive honor, and you will receive long life. Dagang tao nangita og panalapian. Isalikoy na galing ang Ginoo kay mangitag kliyente, mangita ani, mangita ana. Wa sila kabalo nga ang imo di ay angay unahon pagpangita ang Ginoo. Kay ang tanan nimong gikinahanglan ihatag na lang sa Dios. Pero di oy mangita gyud sila kliyente, di mo simba, di mo attend og big group, di mo basag Bible kay nagsige naglinya sa iyang mga adtuanan. Tinuod na ay resulta ang pagka makugihon, pero lahira na sa resulta sa naay pabor sa Dios. Can you imagine kung naa kay pabor sa Ginoo tungod kay maayo ka sa pag tubo sa kahadlok sa Ginoo, hatagan na kag usa ka kliyente nga naay libuhan ka empleyado ug siya'y musagot sa tanan nilang panginahanglanon paagi sa imong ihatag nga produkto. Maligya kag auto, ingon ako'y gatusan mga manager, hatagi sila tanan usa-usa. Usa lang ka pabor sa Dios. Na kay deliveran untang ita kag kasi asa ka makadeliver og balas. Kakuha kag usa ka tag-iya aning so may dako nga kumpanya ron ha. Kanang sa nagbuhat og mga infrastructure, kanang mga tulay, gaway kahumanang mga tulay. Na ila-ila nimo, natabangan nimo, kay naplatan siya gligid, ikaw tuwa dito, gitabangan gyud nimo siya. Ingon siya nga, pilay ako yating, di lang sir, tabang na sir. Usap na imong panginabuhi. Nagkuan ko sir, nagdili ko mga balas, og amo ba? Na ako'y project ron, tulay. Kaya ba nimo ang gatos nga truck sa usa ka adlaw? Cash basis. Natuyok imong utok ha. Napakilaing ligid nga plat diha sir, ako ayohon. Pabor na sa Ginoo igsoon, tungod na kay naay panalangin ang Ginoo kung unahon gina. Ingon ang Biblia no, kung na kay kadlok sa Dios ang resulta ni ana bahandi, dungog ug taas nga kinabuhi. Na kay bahandi pero mamatay na ka, baliwa. Na kay dungog, mamatay na ka, legacy na lang. Pero kung naa kay kahadlok sa Ginoo, naa kay dungog, bahandi og taas nga kinabuhi, ma-enjoy nimo ang imong ngago. Mayong buntag. So una kahadlok sa Ginoo, ikaduha nga angay natong mabatunan aron ta makadawat og pabor sa Ginoo, una kahadlok sa Dios, ikaduha pagsalig sa Ginoo. Unsay angay nga natong ibutang sa atong kasing-kasing? Pagsalig sa Dios. Kung naa kay pagsalig sa Ginoo, una makita ang imong pagmatinumanon sa iyang pulong. Your obedience to God will reflect that you are trusting in His Word. Ingon sa Deuteronomy 9:23, Deuteronomy 9:23, sa dihang gipagikan kamo sa Ginoo dito sa Kades Barnea o giingnan, lakaw kamo og panag-iyaha ang yuta nga gihatag ko kaninyo. Wala ninyo tumana ang sugo sa Ginoo nga inyong Dios og wala kamo musalig kaniya. So ang pagtuman sa pulong sa Dios sa iyang gisulti kanimo maoy magpakita kung misalig ba kaniya. Musalig galing kabot pasabot naa kay pagtuman. Kay nisalig man ka. Pero kung wa galing ka musalig, di gyud ka mutuman. For example, katubi taong tao nga ilado nga mutaytay og kanang alambre o kanang kable. Ayon na alambre basig maputol ra na dali. Kanang kable. Mutay mo mulabang-labang siya duha ka balay, dos andanas niya mutaytay siya. Isa ka na po siya 5 ka andanas,
tisig building, ni taytay siya. Hantod sa ato lang inon, gagamito nato nang sa atong building diri kanang sa building 101. Ya, butang sila kitahay no, kitahay kay wala pa man na atong panahon. Butang siya og kanang alambre mo taytay gyapon siya mingon siya sa tao. Tuo ba mo nga makataytay ko? Ingon mo, "Oh, tuo mi kay nakataytay naman kaniadto." Kung mituo ka, sakay nako sa pagtaytay nako. Musakay ka? Agoy. Mamatay man ta aning pagtuo nako oy. Naay panahon no, hagiton jud kas Ginoo, musakay ba kaniya? Pagtaytay sa alambre, murabag Lord unsa man niyo, murag nag-suicide attempt man eh. Well, kung gisulti na sa Ginoo, igsunog klaro sa pulong sa Dios nganong di man? Mayong buntag. Remember ka katong sa panahon ni Elijah, katong di ba iyang giaway tong mga propeta ni Jezebel? Wa na tao dire. Kabaw mo Raul. Si Jezebel na yung mga propeta gipamatay tanan ni Elijah tungod tatong pagpakita sa Mount Carmel no. Kisay makagagahom. Unya nasuko si Jezebel, patyon siya. Nadlok siya. Dagan siya, nya adto siya sa Kiryat Rabin, gipakaon siya sa uwak. Pag human nga gipakaon siya og hamburger, wa na may supply. So ginan siya sa Ginoo adto sa usa ka balo kay ako siyang gisugo nga pakanon ka. Pagabot niya sa balo, ingon siya sa balo, ingon ang balo kaniya, mayong buntag. Unsa may ato, ingon si Elijah. Unsay naani mo diha? Ingon babay, wa. Apan, na ako'y gamay nga kumkum nga arena o gamay nga lana. Ingon siya nga, sige, lutuan na. Akong kanon. Ingon siya nga, wa, nagaling kanina lamang. Ingon Elijah, mao lagi, lutuan na, akong kanon. Pero ingon na Biblia, gisugo na ang balo. So kung wa pa to siya misugod ni tuman sa Ginoo, kay last naman to. Kung wa pa siya naminaw sa Ginoo, di makakaon ang propeta o di pud siya makakaon. O di pud siya maluwas sa iyang kahimtang nga kamatayon tungod kay wa naman sila makaon. Patungod sa paghatag niya kang Elijah, nabuhi sila tungod kay ang lana wa mahurot o ang kumkum nga arena wa pud mahurot. Hangtod sa niabot ang uwan. Subot pa sabot igsuon na ay mga sugo ang Ginoo sa ato nga mugawas ang hagit sa pagtuo. Mutuo bagyud kas Ginoo. Kung ang Ginoo nay nisulti, di na nimo masuta. Nituo bagyud ka kay kung mituo ka ang pabor sa Ginoo mo kunsan. Pero kung di ka katuo, imo ra po ng pagpili. Kay ingon pa nila, kandi's Pilipinas, we are living on a democracy country. Na kay katungod sa imong pagpili. But you're missing out on the promise the Lord has given. Nang naay pabor sa Ginoo, ang naay salig kaniya. Ikaduha, salig dili lamang sa Ginoo, apan sa ikaduhang Kronika 20:20, 2 Chronicles 20:20. Unya sa iyo sa buntag, miadto sila sa kamingawan sa Tekoa, ug samtang nang lakaw sila, miingon si Josaphat, pamati kamo kanako, katawan sa Huda ug sa Jerusalem. Salig kamo sa Ginoo nga inyong Dios ug malig-on kamo. Tuo kamo sa iyang mga propeta ug magmalampuson kamo. Akong basahon sa in English. Early in the morning they left for the desert of Tekoa. As they set out, Jehoshaphat stood and said, "Listen to me, Judah and the people of Jerusalem. Have faith in the Lord your God and you will be upheld. Have faith in his prophets and you will be successful." So dili lamang pagtuo sa Ginoo, ikaw mutuo, apan mutuo pug ka sa mga tao sa Dios, sa alagad niya. Kay sa imong pagtuo sa Ginoo, paagi siyang mga alagad, naa dinha ang imong kalampusan. Remember, all of the blessing comes from God through. So tanang panalangin gikan sa Ginoo, iagi niya og tao para sa tao. So kung atong sabton ang alagad sa Ginoo sinugo sa Dios ug sila ang gihatagan sa Ginoo ug pulong aron masabtan nato ang pagpadayag sa Amahan sa langit ug atong masabtan unsaon nato paglakang alang sa kahimayaan sa Dios. So musalig tas Ginoo, makasakay pa ka sa iyang abaga kung mutaytay na siya sa kawayan or sa alambre
or mutuman baka sa iyang sinugo aron ka matudluan sa dapit nga angay nimong adtuanan o pagabuhaton aron ka mapanalanginan. So dili man gud sa mo ingon magutanga, I don't need man, I only need God. Tinuod man na. Pero kinsa may gamiton ang sa Ginoo para ka panalanginan, balik ta igsuon tao lang gihapon. So dili ta mahimo nga musalikway sa espirituhanon nga responsibilidad nga gitudlo sa Ginoo nga naa siya'y mga alagad nga gamiton. Usahay hari iyang alagad, pero sa atong punto nga gibasa ang alagad sa Ginoo nga iyang tinawag nga mulihok alang sa kabubuton sa Ginoo. So ang imong pagsalig sa Dios makita sa pagtuman nimo sa iyang pulong ikaduha o pagtuman nimo sa iyang mga alagad. Ang imong paghunahuna sa mga alagad sa Dios. Dili man gud mahimo nga murabag ato lang naniuno. Kung gipanalanginan ka atong gamiton ra example nga nakatabang ka ga wa ka kabalo nga tag-iya dayto construction nga dako kaayo na flat tire unya gitabangan nimo for free wa ka nangayog bayad. Kung nangayog pa kag bayad, kutob ra to ang imong madawat. Wa kay dakong proyekto. Pero nakakuha kag utang kabubuton nila, mubayad gyud na. Sa laing paagi. Subot pa sabot kung nakuha nimo to nya grabe day ito kaadunahan, kasabot day siya sa mga butang. Kaya ba kay sunay mga kaalam sa Ginoo ihatag lang niya ngadto lang sa mga taong nakaabot na sa dapit sa ilang success tungod kay sila ang makasabot. Na yung mga tao nga gagmay pa di pa kasabot, di ginahatagan sa Ginoo. For example, ako mo noonan si katubi taong parao sa Ehipto nga nagdamgo nga naay 7 ka baka nga tambok unya gikaon sa 7 ka baka nga niwang anong siya man ang gihatagan og pananaw na nganon di man si Joseph or laing mga tao tungod kay naa man siya dapit nga kasabot siya naa siya sa lugar nga na makabuhat sa solusyon. So naay mga butang ipadayag ang Ginoo ngadto sa mga tao nga anang mga butanga lang og dili ngadto sa mga katawhan nga wa pa nakaabot sa ilang success level. Tungod kay lahi ang ilang mabuhat sa kadaugan ug lahi pod ang mabuhat sa mga tao nga wa pa gyud kaabot sa mga ang-ang sa ilang kalambuan. Muna nga muhatag gyud ta og pagpasidungog sa Ginoo kung naay ihatag ang Dios nga alagad para ka atimanon. Kitahay kaning tawhana nga gitabangan sa imong pagtabang sa iyang flat tire nga dako diag negosyo nya natabangan ka. Mupasalamat ba ka aning tawhana? Wa na ita. But lang. Pangutan ako. Gitabangan kag maayo aning tawhana. Ang imong banay nakapalit kag bag-ong sakyanan, mga balay tungod sa iyang negosyong gihatag nimo. Mapasalamaton ka kaniya. Kung naay mandaot niya, dili nimo proteksyonan ng tawhana. Tungod kay dako siya natabang. Now, ang gustos Ginoo ato nang masabtan. Ang alagad sa Ginoo, alagad sa Dios. Dili na siya sa usama atong negosyante akong gigamit nga ehemplo nga makahatag og construction project pero makahatag siya giyap gikan sa Ginoo aron ka makaabot anang mga construction nga dinagko nga cash basis. Hallelujah. Especially kung wa pa kay gahom. Kay sa sinugdanan inat-inat atong puhunan, inat kadugayan hatagan na ka credit line unya usa ka bulan, 3 months hantod sa wa nay limit ako'y kailang negosyante igsuon. Kung naa siya project, magkaguliyang ang mga supplier, mag-unhanay og offer. Bay sa amo ko lang kuha bay oy. Nya mangutan siya pila may term. Ako kanu sara ka muwayan, way kaso. Kay nakita naman daghan siya agi, nya maayo siya agi, wa man siya utang gyud. Pero sa sinugdanan di ko siya mobayad. Kay iya mang itotal sa ang total cost. Magkaguliyang sila kay dako man gyud siya orderon. Kanang mamuhatay og mga pier mo na iyang proyekto. Kaniyang latest nga nahuman diri sa Talisay, kanang container port, at least 1B ang cost sa project. Kagubot ang mga insect, ako lang deliver nimo ako lang. Pilay terms nimo, away terms, kung kano sa ka makabayad. Nya kita gali mo palit naglansang usa ka kilo, pwedeng bayran ako unya. Ay di oy, bayran cash. Mantay pabor.
Mayong buntag. Now, I'm trying to tell this because this is going to break the wrong understanding. Say man gud ginuto nato ang gagmay nga mawala noon ang dagko. Mayong buntag. So, ingon ang Biblia, kung naa kay kaalam sa Ginoo, na kay pagtuo sa Dios, makita ang imong pagtuman sa Ginoo, pagtuman sa iyang pulong, o pagtuman pod sa iyang mga alagad. Ikatulo nga resulta kung ikaw na ay pagsalig sa Dios. Daniel 6:23. Daniel 6:23. Nalipay pag-ayo ang hari ug mimando siya nga kuhaon si Daniel gikan sa langob ug sa leon. Busa gikuha nila si Daniel nga wala gayud maunsa kay misalig man siya sa iyang Dios. Ang taong na ay pagsalig sa Ginoo bisag ilabay sa mga leon, di mo kompromiso. You will not compromise because you know what you stand for. Si Daniel, gilabay siya sa leon, tungod kay wa siya mutuman nga muyukbo sa hari nga ribulto. Nasuko ang hari, gilabay siya dito sa mga leon. Ang leon ito, ningon nga, wa ko nangitag tao, ngita ko og iro ang akong ganahan. O ingon, nag-diet ko, kuan ko karon vegetarian, di ko ganahan og meat. Basta bottom line, wa gyud na unsa si Daniel. Og tungod sa iyang pagsalig, bisan nalambigit siya sa kalisod, wa gyud yung si Daniel, kung mamatay ko. Kung di, watay mabuhat. Apan mutuo ko sa Ginoo. So ang hagit sa atong pagsalig sa Ginoo, bisan usahay mo abuta sa lambigit sa atong kinabuhi, tungod lang sa atong gituan. Pero iyo kabala ka si Daniel ni agi na ni ana og nagkapakita si Daniel nga way maunsa sa mga taong mituo sa Dios. Amen. Ikaduha, bahin sa pagtuo sa Ginoo, kung ikaw ni salig sa Dios, naa kay gitawag natong distinction. Pinasahi nga pagkaila sa katawhan tungod kay masaligon ka sa Ginoo. Ingon sa Panaltihon 3:5-6, Proverbs 3:5-6. Salig sa Ginoo sa bugos mong kasing-kasing, ayaw gayud pagsalig sa imong kaalam, hinumdumi siya sa tanan mong buhaton ug tultulan kaniya sa matarong nga dalan. Kung ikaw ang taong misalig sa Ginoo, naa kay saktong dalan nga giagian. Dili tanang tao, ayaw una-una tanang tao mungadto sa saktong dalan. Dili tinuod nga pagkasturya, mas daghan ang tao mungadto sa sayop nga dalan kaysa tarong nga dalan. Kung mungadto ka sa tarong nga dalan, mailhang yung kastawa kanang tawhana, di mo masubornohan kanang tawhana, ditso gyud na siya. Mailhang yung ka. Why? Because you are standing on the firm footings of the scriptures ground. Muna, kung ikaw na ay pagsalig sa Ginoo, dili ka musalig sa suborno. Kung na kay pagsalig sa Ginoo, dili ka musalig sa kalihukan sa tao, apan musalig ka sa Ginoo nga naay pagpasidungog sa tao nga bisan naapay musuborno anang mga butanga, ang pabor sa Ginoo maanaa lamang gihapon nimo. Naa kay mark of distinction because you are standing on the grounds where the Lord would want you to stand. Mao nang kalahian, kung mituo ka sa Ginoo, lahi ra gyud ang imong dalan. Ug makita nato kung naa kay pagtuo sa Ginoo, lahi ang imong distinction. Ikaduha, makita po ng imong pagkasahi nga dili ka mahadlok. Dili ka sa igsuon. Kadaghanang tao, no, gamay nga balita hadlok, gamay nga kasikas hadlok, puro kahadlok. Asa man gikan ng kahadlok sa yawa igsuon. Pero kung misalig kas Ginoo, dili parte sa imong utok ang kahadlok. Ingon sa Isaiah 12:2, Isaiah 12:2, ang Dios mao'y nagluwas kanako, busa musalig ako kaninya og dili ako mahadlok, kay ang Ginoong Dios mao man ang akong kusog ug panalipod ug siya ang akong manluluwas. Marcos 11:22, miingon si Jesus kanila, salig kamo sa Dios. Mateo 6:30, kung gibistihan sa Dios ang mga balili nga buhi karon apan sa sunod adlaw sunugon ra, kamo pakahay dili bistihan pagkagamay ninyong mga pagtuo. Kaning atong gisgutan igsoon nga walay kahadlok, wala kay kahadlok sa mga panghitabo o unsa man gani tungod kay nagsalig kas Ginoo. Kabalo ka nga di ka pasagdan sa Dios, kabalo ka nga naay planong maayo ang Dios, munang di ka mahadlok. Pero kung imong makita nagkaguliyang na murag ikaw na sunod nga ilang atakihon, ikaw sunod nilang pakalisdan,
ang imong pagsalig wala sa gahom sa tao, ang imong pagsalig naa sa gahom sa Ginoo. Munang ingon si Isaias, ang tigpanalipod nako dili ako, ang akong kusog wala gikan sa tao, gikan kinitanan sa Ginoo, ug magdala kana kanimo og kadaugan ug mailhan ka nga pinasahi nga tao tungod kay naa kay pagsalig sa Ginoo. Gamay naman lang igsuon ang nagsalig sa Ginoo karon, mo nang kinahanglan gyud tang maningkamot nga ipabaton ang kamatuoran aron ang tao mawala sa litag sa yawa aning kahadlok. Ikatulo, so una, kahadlok sa Dios. Ikaduha, salig sa Ginoo. Ikatulo, aron na atay pabor sa Ginoo. Ay napay usa pa day na, napay usa ka punto. I don't want to miss this. One is you will have distinction paagi sa imong sakto nga dalan. Ikaduha, wala kay kahadlok. Ikatulo, panalanginan kas Ginoo. Maunay imong distinction. Psalms 40 verse 4. Psalms 40 verse 4 ingon ang Biblia, bulahan ang tao nga nagsalig sa Ginoo. Unsaon kuno sa Ginoo ang nagsalig niya? Og dili mo dangop sa mga Dios-Dios ug muuban ni adtong mosimba sa mga niini sa mga mini nga Dios. So ang kalahian nato sa kadaghanan nga ang panalangin og pabor anaa kanimo tungod kay nagsalig kas Ginoo. Apan ang uban nagsalig sa panalapian, nagsalig sa ilang koneksyon, nagsalig sa ana og ani. Pero ang imong pagsalig anaa sa Ginoo mo nang muabli ang gangaan og pabor sa Ginoo diha kanimo. Ikatulo ug mao ni ang last part, mao you need to be a consistent tither. Kinahanglan nga dili ka mag-usab-usab sa imong kasinatian sa paghatag sa ikapulo. Unsa may labot ani pastor? Ang pagsalig sa Ginoo ingon ng Biblia, where your treasure is, there will be your heart also. Kung asa ang imong kasing-kasing tuad dito imong bahandi, ingon sa Mateo 6:24. Sa Mateo 6:24 gipakita sa Ginoong Dios ang kasing-kasing nga iyang gipangita sa tao, ug ang tao madala gayod sa ilang mga panginahanglanon. Apan ang Dios nahibalo sa panginahanglanon mo nang ingon siya nga makakaplag sa kadok sa Ginoo, makakaplag og kaalam ug kahibalo. Kung makahibaw lang ka sa paagi sa Ginoo, mausab gyud ang imong pananawon. Dinhi musod ang gitawag nga ownership ug stewardship. Kung naka-attend ka atong King's Fellowship, nagtudlog gyud ko kining kalibutana paagi sa gingharian sa Dios. Walay na nag-iya nato. Puro tatanan gisaligan. Piniyalan rata. Dili ta ang tag-iya. Kung kita ang tag-iya, dinha ta makakita og rebelde o rebellion sa Ginoo tungod kay musupak naman tas Ginoo kay kita may tag-iya, di na tamutuman sa iyang pamaagi kay kita may tag-iya. Pero kung atong masabtan ang tanang naa niining kalibutan na salig piniyal sa Ginoo kanato, then mutuman ta sa na nag-iya sa atong agalon, ang agalon ng Dios. Mo nang pahinumduman ta sa adlaw sa kamatayon, wa kay madala bisag piso, sinintabo o SIM card o mini SIM card para lang ingon nga imuha gyud ni. Wala igsoon tanan na madugta ninyo taa. And that's to prove nga kita gipiyalan sa Ginoo. Kung ikaw dili mapiyalan sa Dios, unsaon man paghatag og pabor sa Ginoo nga dili man ganing ka mapiyalan sa gitawag nga pinakamubo nga kapiyalan aning kalibutana, mao ang bahandi. Daghang mga paagi nga makadawat kag pabor sa Ginoo, pero ang last ni ana mao ang panalapian. Naapay mga ang mas taas pa anang panalapian. Pero kung sa ubos manggaling di nakakapasar, unsaon man pagsalig sa Ginoo sa mga dagko nga bahandi nga Dios ang nag-andam alang kanimo. It's really a matter of the heart. Are you willing to pursue the agenda of God, or you will be owner of your own company and God has nothing to do with it? Ug tungod ni ana makita nimo ang kalambuan, musaka ka siguro, pero naara kay dapit nga dili gyud magmalahutayon, magmalambuon kutob sa gustos Ginoo. Tungod kay ikaw raman, ingon tong usa ka magwawali, kanang mga tao nga nagunahon nagsilay na nag-iya, di na musuod ang high blood pressure. Kung naa kay high blood pressure, di na ka madawat sa insurance. Sumpay-sumpay na kuno na tanan. Pero kung wa kay kahadlukan, tungod kay misalig kas Ginoo, marelax ra ang imong lawas ug wa kay angay nga ikabalaka. Tungod man gud ingon ng Leviticus 27:30 igsoon, Leviticus 27:30, iya sa Ginoo ang tanang ikapulo gikan sa abot sa yuta, sa inani gikan sa uma o sa bunga sa kahoy, balaan kini alang sa Dios. So nganong kinahanglan tan consistent?
Tungod kay naa diri ang pagkamatinud-anon, makita kung tinuod batang consistent. Kung gusto ta nga ang Ginoo consistent mo panalangin kanato ang pabor consistent alang kanato, kinahanglan ipakita pud nato sa Ginoo nga consistent pud ta basa sa Biblia, pagampo, pagtubo, pagpangalagad, aron pud ang panalangin sa Ginoo dili mag-usab-usab. Ug tanan nga nagsalig sa Ginoo mosulti og. And I will close with this verse in two more verses, Malakay 3:9-11. Malakias 3:9-11. Gitunglo kamong tanan kay ang tibuok nasod nanikas kanako. Dada tibuok nga ikapulo ngadto sa templo aron adunay pagkaon didto. Sulay ako ug makita ninyo og ablihan ko ang mga bintana sa langit ug ibubo ko kaninyo sa magmadagayaon gayud ang mga panalangin. Dili ko tugutan ang mga mananap sa paglaglag sa inyong mga tanom aron ang inyong kaparasan mamunga og daghan. O sa may labot, subayan lang kisuno, Numbers 23 verse 8. Numbers 23 verse 8. Di ako makahimo pagtunglo sa wala tungluha sa Dios. Dili ako makahimo sa pagpanghimaraot sa wala panghimarautas Ginoo. Numbers 23 verse 8. Ang gitunglos Ginoo dili mahimong mapanalanginan. Ang gipanalanginan sa Dios dili mahimong matunglo sa tao. So kung ang Ginoo nagtudlo sa ato, gusto ta nga na ay pabor sa Ginoo ang atong mga project mahitabo, makatabang ta sa mas daghang tao, unahon gyud nato siya ang usa ipakita nato asa ang atong kasing-kasing. Wala ang atong kasing-kasing sa bahandi, wala ang atong kasing-kasing sa panag-iya, ang atong kasing-kasing pagpasidungog sa Ginoo. Ang tanan nga atong madawat iya sa Dios, muna kumuhatag ang Ginoo mando diha kanimo, ang atong trabaho pagtuman ra gyud unta. Pero lisod kay ngano kita may tag-iya, di man ta nag-submit sa agalon. Pero kung kabaluta di ta ang tag-iya na atay agalon, mutuman ta sa agalon kay siya may tag-iya. Pero kung kita ang tag-iya, di oy, ako ning hinaguan, di ko mutuman nimo. Ako gyud naghaguan nimo nang ang atong panalangin, sud gawas. Usahay naa, usahay wapod. Nakita ra po'y makatubag ngano. And that's why if you want an open heaven, let the kingdom floodgates open up for you. Hatagi ang Dios pagpamatuod. Pero kung ikaw mo pili nga musupak sa Ginoo, di man sad mamugos ang Dios. But you will live under a curse. Mo nang ingon sa basahon ako sa amplified no sa in English sa Malakay 3:9, you are cursed with a curse for you are robbing me. Gitunglo ka sa mga tunglo kay nangawat ka sa Dios. Now, the point here is not getting money for the house of God. No. It's about learning how to get the favor of God. Ang Diyos may mo panalangin nato, di man ang simbahan. Ang Diyos may mo hatag ka nato project, di man ang tao. Munang atong pasidunggan, ang Ginoo sa iyang mga sugo, tumano ng iyang gisulti, aron ablihan ang gangaan, ug naatay pabor sa Diyos. And everyone said, nagampog yun ko gabi igsoon nga inyong masabtan. Ang pabor sa Ginoo wala na gitipigan lang ug piliun lang sa Ginoo kay kung kisala iyang ganahan. Gibuhat, gisulti ang pulong sa Dios para ang tanan tao makasabot unsaon pagkuha sa pabor sa Dios. And the Lord has opened us the scripture to tell us how. Una, kahadlok sa Ginoo, ikaduha pag salig sa Dios, ikatulo, pag matinud-anon sa ikapulo, kay maunay magtangtang sa tunglo sa mga tunglo. And God will open up floodgates of His kingdom nga wa na'y kabutangan sa imong tipiganan. Amahan sa langit karong kabuntagon, miduol kami nga ang imong pagtudlo kanamo malambuon, malampuson mo pauli kami nga naay kahadlok, pagsalig ug kasinatian sa mga butang nga angay namong ibutang ang among kasing-kasing. Salamat kay wala kay kapakyasan, maayo ka nga Dios, nagmahal ka kanamo ug gusto minimong panalanginan. Gidayeg ka namo sa among nakatunan, Lord, tipigi paagi sa balang espiritu ang among mga nadunggan sa ngalan ni Jesus. Ug ang tanan mosulti og amen. Gitudloan ba ta sa Ginoo karong kabuntagon? Hinaot igsoon, dili lamang ni pagtulunan nga murag ato lang hikalimtan, apan atong imemorya para atong mabuhat sa kadaadlaw nga pagpanlihok. Pakpakan nato ang Dios. Hallelujah. Amen ug amen.
Unsa to tulo ka butang nga aron kita makabaton o pabor sa Ginoo. Ha? Kahadlok sa Dios, pagtuo diha o pagsalig sa Ginoo nya ikatulo, pagkamatinud-anon. Pagkamatinud-anon labi na sa ikapulo nato diha sa Ginoo. Amen. Okay? Karong Webes o Biyernes aduna kitay training. Palihog lang, sultuin mi in advance kay mag-provide rami og paniudto ninyo. So, moapil mo sa training, magsugod alas 9, pero sa wapay alas 9, amo na mong giawhag kamo sayo para dili usik atong oras. So, tell us if you're joining the training this coming Thursday and Friday, magpa-register in advance. Pwede mong mag-message or mag-text or you tell any one of us, imong D-group leader, sulti para ang D-group leader nimo magsulti sad kamo. Okay? Sa Facebook page pod nato, pwede mong mag-register. So it's going to be a face-to-face training. Dili siya Zoom nga training. So, anhig yun ta. Arita diri sa anaan to buhaton diha sa may atong mid-room. Depende sa atong attendance. Kung daghan, pwede na itong buhaton diri. But we need to know. Amen? Again, unsa tong tulo ka butang para you're going to grow in the favor of man and the favor of God. Kahadlok sa Ginoo, pagsalig sa Ginoo, o pagkamatinud-anon, labi na sa ikapulo sa taysa. Manindog ta mga kaigsuunan. I'm sure, kung inyo ka nang i-apply sa inyong kinabuhi, magtubo gyud ang pabor sa Ginoo o pabor sa tao diya sa inyong kinabuhi. Okay? Itaas niyo inyong mga kamot. Ginoong Diyos, salamat sa imong pulong nga nahatag og natanom diya sa kasing-kasing sa imong mga katawhan. Sa ilang pagpanlakaw, ako silang gipanalanginan, Ginoo. Imo silang panalanginan sa paggawas, sa pagsulod, paghigda, pagmata, pagbarog. Kung asa man sila mga aron si manaha, panalanginan sila, Ginoo. Ang pabor sa Ginoo o sa tao, magatubo diha sa ilang kinabuhi. Lord, sa ilang pagnegosyo, sa ilang pag-eskwela sa mga estudyante, o Lord, sa ilang mga panarbaho, salamat kayo sa sa nag-increase nga pabor diha sa Ginoo, pabor sa tao. Your people are blessed. Gamita kami nga imong mga example, Lord God, sa mga katawhan, makita nila ang panalangin nga naa sa among kinabuhi, o gamiton nimo ang kada usa nga mahimong magsangyaw sa imong pulong og magama og mga disipulo ni Kristo. Kini akong giampo sa ngalan ni Jesus. Ug ang tanan mo ngonog, your success starts on, and every believer is a disciple maker. Go and make disciples. God bless you all.